Buntag mga guys, na po ta diri karon no, tanawan ninyo ni. Okay. Medyo balod-balod gid karon da. Ya, unsa may mga kuha na to diha. Gay. Gamay ba kayong barko niya, balod guys nga tanan. Pero di ta magunahon mga business diha. Kuha na to magunahon na ta karon sa ani mahuman. Okay, sakit. No, mao na gini siya. Kusuga sa hangin hangin ug balod. Hangani kay dili kay bugnaw. Medyo kaya ra siya. Pero murag lain gyud balod gyud. Dog sa kuan ni. Tindugan ako na diha. Kay kaya man ako na. Toro. Video lang yapon balag balod na lain ang ginawa. Apil man sa bayad. Toro. Sus. Gahagoros oh. Halingas-ngas gid kanas-kanas. Okay ra ka diha. Ikaw gatan-aw diha ra ka malipongan ni. Okay. Igor. Magagatan ako pero dari kas barkoan ni agay gid ka ani kanus am ni mahuman oy hinay pa jud kay pudagan mao na gini siya basa hinayan dagan niya kusog kayo ang hangin ug ang balod diha gid ka huna-huna na lang gid og kanus am mahuman ayaw ng business kay di matarong atong business ana kay balod kayo. Basta kayo nauna-una na apil lang gini siya sa bayad. Okay, bayag laki. Awa da ni gabot sa unahan dia tanaw. Okay. Tuwa ra. Ora gisot sa lubong jud agay. Lain ang ginhawa, lain ang tinan-awan ani ba? Sus, balura kayo Uy, ka pa niyan. Hindi na uwi, ganun pa rin. Ayan ang tagilid. Okay, rolling. Okay. Ginoy. Paspasinoy. Humay pa rin yan. Paspas. Tirada ya. Okay, puro. Okay. Tugaya maabot sa pantalan. Kanus pa mo na mahumanin tao ni. Ay, nako. Ganyan talaga ang life. Parang buhay. Good na po Sige ra tindo ganina. Naniid po gawa. Lingkod talaga lingkod. Kita ninyo ng ikdi sa karida diyan. Kita ba niyo yung speed? Murag 5 knots sama siguro may ani. Nung ni hangad Agay. Sa may nana na siya. Salom na siya ni Salom. Nung agay. Yan, wala na pong horizon maabot na ang prowa sa langit ba? Lo. Agay. Unsa naman yung tao ni undang nabi na si balod diha pero saan taman mao na yun this is the life mao na siya ana lang mo diha relax na kayo sa under ang takilid okay kayo may akin nga niabot na may pantalan shortcut na ako repair din balura kayo tanawa lang gabi ng gahi na po ni doon yung kubirta video na ko kay humalagikan ko duty ani buntag naman kaya tanaw skill killer wala na tubig puro na ice yun unya naglarga na mo ani buwa ko na diha kadto gamay tagbot yan indas unahan na po yung breaker dito kay di makaya og kami camera mo stuck ka pang barko na tanawa ni gahe kayo sus pasti lang na biyahe na yan ang mga pancake ice ng bilog-bilog di pa yan siya matigas kay
parang new ice yan siya, pero parang pancake lang ba, parang pancake kay bilog-bilog yan siya. Kaya pa yan ng barko, siyempre mabilis to mabilis na malakas. Tirada niyo. Video sa gilid pancake ice na siya, diba? Po kay view biyahe na may ani padong may sakon pikas pantalan na po, medyo kalmada na siya. Kini may gwapo ko ng business ko na huna gitag tarungan pong uling siguro nga negosyo da uling. No, video mo diyan sa may mayong business dia tuara na bat kini mo dikit na may ani patraka may ani padong sa kuan long orange kuha po just kamera topaw was out Bohol, taga Bohol ang duha, number 1 pinaka expensive kuan sa Visayas. Mahal kay mga palituno na ilang dia, pero dito ra daw gyapon sila kay ganahan po sila. Okay. Tired eyes need a cup of blend. That's right. In the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track. Naay mananap diri nga. Yagi aning ay sa ning kon kano. Natoy agi sa tiil diri sa mananap mur mag-askal siguro to or iri nga kuan gagmay. Gikan dito sa Kalibunan mo anhin mo tabok siguro speakers Kalibunan po. Namo na view na mo. Gamay ra nimong barko kita ram pro wow. Padong man sa Kantbik mag-discharging. Relax lang mo. Marines waiting na standby na. Puti tayo. Oy. Puti pa na sa nakagluta ba? Apa? Enjoy lang mag-tanaw. Mag-enjoy lang kayo sa panood yan. Mga tiradas ba? Kung wala kayo gagawin, manood niya yan o. Yan may dyan, yung tamak sa pusa o aso. Yun mga tamak niya. Tawid siya doon sa kabilang sa pikas na lasang. Maraming puno na wala ng dahon dahil sa snow. Ayan yan siya. Ayan o. Kita mo yan. Hindi ka na siya dito sa Kalibunan. Kung siya galing tapos tawid siya doon sa kabila. Pwede man makatawid kay hindi pa man yan nabiak namin kanina siguro yan. May tiradas niya. Padikit na kami grabe yung snow kapal talaga sus snow na siya lah kani pa departure na may puntag naman sus grabe snow mura lagi sa salida lagi itong kuan ba King of the North maugyan ni siya mga lugar dream dito nag-shooting itong mga zombie ba mga zombie nga na luy alam mo mga Gorion na Gorion na po sila Gorion red daghang kayo pero di ko sure kung Gorion na siya baka yan manatad siguro yan yung parang kalapati na look-alike lang ba pamilya pero parang Gorion maliliit man dami nila pa-departure na kami nito standby na kami dyan. Okay. Na, let go na mga lupid. Spring line. Wala na, sigurado na bira na Okay. Nakita lagi yung line tao. Linesman. Forward spring line na. Araw na kayo na. Dinod na po. Bibire na ni tama na kong video kaya di na makaya. Grabe ka bugnaw.
kaya ra po biya sa usahay pero manggahi lang gid imong kamot. So daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug paminaw diha. Amping lang gyapon ta kay COVID pa man. Okay, bye-bye.